Radio Kambana Live Report. Ang tribong subalin sa Dakbayan sa Osamis ang misalmot sa Kalihukan sa 27th Apraman Commemoration 2024 sa Dakbayan sa Oroquita kagahapon. Ang maong Kalihukan ang gitawag og ginsalugin subalin sig sa Misamis Occidental nga gipasiugdahan sa provincial government ning lalawigan uban sa suporta sa nagkalain-laing lokal nga ahensya ug mga leader sa tribo. Atol sa maong Kalihukan kauban sa tribong subanin sa Dakbayan sa Osamis si City Councilor Dinky Suiso ang Vice Chair sa IP Committee ubos sa suporta ni Mayor Indy Waminal Jr. Atol sa maong Kalihukan gipakita sa tribong subanin ang tradisyonal nga sayaw, musika o ritual ug usab ang pagpakita sa kinaadman nga mao ang timaan sa ilang kabilin. Ang maong Kalihukan usa ka pamaagi aron mapaabot sa mga lumad ang bahin sa mga isyu nga ilang gipang-atubang karon sama sa pagpreserba sa ilang yuta og tradisyon. Ang ika-27 katuig nga Indigenous Peoples' Rights Act adunay dakong katakos sa paghatag katungod ug pagtugot sa mga lumad sa ilang kaugalingong kultura, yuta o kaugalingong panggamhanan. Ang maong okasyon mahinungdanon alang sa mga subanon aron pagpasigarbo sa ilang kulturang subanin, paghatag og kaamguhan sa katawhan bahin sa ilang mga tradisyon ug paghatag og dako nga respeto katungod sa mga lumad. Ang Apraman nagsilbing paagi sa pagligon sa kalambigitan tali sa lumad ug sa lokal nga kagamhanan, paghatag og paglaom nga padayong matagaan ang mga lumad sa maayong pamaagi og serbisyo alang sa kalambuan ug panginabuhi. Alang sa DXDD Radio Kampana, ang radyo sa simbahan, WD45 Dudong Bargamento, Danag sa Dakbayan. Radio Kambana Live Report.